Good afternoon. Uy, agbilat, Alexi. Damis gamutihan kay mangita mig turok. Huwag makakaan ba mig among magdunami. One po. Amay Aisa. Manurok mi dare. Kay among ipaniud to. Tagal lagi na guruday. Mudaga jud. Ay na. Dako pagagtuk. Pang sang tuk. Hani baron leksian. Ano ba rin, be? Hira. Uy, tabanay. Tabanan man. Manurok mi ay kay musak ako si babaw sa taon ay kay mga tukos ka mama. Tanda ko sa tandaas mamagran sa naron. Bahala ko ida. Ako'y kagasa mga to ko kay wa mo ko'y kwarta mga to lamang ko kay mura mag limingaw kong mama tanawag lang sa naron. Hoy, nasa naman na. Nasa naman ang pinantihan. Niabot mas kuto-kuto. Init na ba? Maluma lagi tamak-tamak. Ano sabay mo ba kasi babaway? Pagungis ako. Maghingo ko pa dahil sa Aisa ni tatay. Yung kanpas tatay ron ni Aisa. Handa maghingo ko. Mga tukos ibabaw. Mga tulad po kumutan na ito. Basig si mama po doon rin ko. Para po doon hingo ko. Kaya das ningagin ko na ako kumutan naghingo ko. Maglasad lamang ko ka ng video dito maghingo ko. Kaya wako'y tripod. Alam tong mga tulad ang tanawag na sa napabay diaper o napabay vitamins. Mga tanan ako kung napabawa. Bahala ko ko'y kagasa. Papalik ko kagasa ha. Kaya papalik ko grasya. Papalik grasya niabot na ho. Papalik ko kagasa mga tiguang pod. Matuhat lamang ko na nakoy grasya pod. Kaya makagrasya po itong mga tiguang. Kaya wala ko makakanto. O magligo galing. Di po kumahay mong ligo. Huwag ko'y kaaban. Alam mo tos papagiligo pa. Basta giligo tos nila silang hang isuon. Yung mamutitag ligo sila. Tanaw naman natin sa kita-kita naman tayo sa purmas tiguang dadto. A few moments later. Salamat gajud kay Aisa na kanon naghingo kong tatay. Kay sila na yung maghingokos na lang tatay makurat si tatay kay mapaaka nagunod. Kay ang tinanawan lang ipang nanay maglisod. Mas Aisa kay kahit pa magmata. Di po di apil ang unod ay. Napil na galing. Agoy! Ano ba apil ang til tatay kuko. Di ba tabang bidang kuko? Okay. Parang giya. Nagarawan yan. Nagarawan ko no. Ay, ito yung grander. Yung mga tatay. Nanay. Hey grandir. Ibyo. Ikaw Lexian. Bilis nagdaliri mo? Tapos na sino nagputol? Mama nagputol? Kutikin mo sa tayay? Kutiki naman. Tama. Ay, hilak. Basta tayo na. Hinaro ng juta daw na, nay. Pila yung balik dyan. Pwede kay? Hinaro, may nunang gawa nila minya ba? Pila ka na, tay. Pinang purot lang tudlong tatay mo gyapil. Eh sinanay, hinog mo ko kunay. Apil mo sa nahingo ko ay. Tiguang ka. Tiguang na ko no, agay tay tiguang ko Ano sa may sanay. tiguang na, di naman salita, manghingok ka lagi. Alag Aga ko di na ko kakita ang hingo ko, kano yung mapaaka. Amo laging si Aisa ra kay Ay, si sugo. nanay maghingo ko kay magkurat mo sa tayo. Magi Mapaakan man. pakan mo kunong kuan. Urun magkukong Dapat tatay. taning Ayaw nuron. unod bitag ilaw. Hayo nuron. Ang ilang bas, basag taas na. O naning, Kaya sa ngayon. Pangon sa dito ko na pa pa. naning unod ba ng tubo. May unod. Bango na siya dyan, abang mga Agay, tiil. may umigas. Ag tiil pod ay marong tiil. Abe, Bubasa ay itong, Tagasag tiil. unod ba sa tiil. Bubasa ay itong utang ng udto. sa misagol. So lang karlan, mga pangilig lubi sa kamo. Abe, Karlan, kamunggay na na. tatay. Ay pa ni magunod ay. Na ay mo ko. Nugat mo sa tay. Kaya lagi unod na. Tubo. Bisag Unod. sa taas nga kuko. Ni kuha nila. Na madut. Na May madut. unod yung tubo, kisang mailaom sa kuko na unod. Ito kano yung agar-agaray. Ako makakadi ko kakita. Mata na yung daon sa pinangata. Agoy! Imo tanan nang gipahukan sa manicurista katong taga kuan. A few moments later. Dari na fokus bay sang ugangan kay hang tandaon. Uy, nagwaan mariglikod silang bay. Oh, man maputod. Kau nas pa to din do dyan. Tangos mo magdansa na ron. Kasi may tawar ba tayo da?
Kamatay ka. Gasa. Ano mo ka dito ba? Ano mo ka dito? Wala naman mo eh. Hindi. May mga bata. Ma. Nagbalhin na naman ikag pwesto. Pa. Nagbalhin mo na si mama. Ngit-ngit man. Kung para ba ko yung ikargasa, kaya ba ko yung kwarta. Wala ka magpapalit? Ay, kwarta, gehengoan. Ang electricity siya. Paul, bakuras ako no. Mama. Ngit-ngit man. Das mama, sakad katong nagtanda ko itong buwan na, nakatadog ko si Ray, karon pa ko nakatanda gusog kayo. Kanang bengway ko an. Siya ni. Ngit-ngit. Ito. Kamusta naman ka, magiligo kang Mayla? Naligo ni Mayla pa? Giligo na ni si mama? Ang kuno kadag baka, balingkod. Ako no? Hindi ka kadaog. Lupig kang papa. Ala. Pre. Masibag isa. Sa. Nari ko. Ako nga. Oh, Ginoo, mapamali pa ni Ogto. Ito ka man. Gawas buti na, kagilimutan. Sari na ron. Ay, napay diaper si mama. Napa? Yung vitamins, napapod. Vitamin dyan ko ano. Wala na. Namatay ang labas nung buhay pa. Boy. Lamba-lamba man, ang katagag patak. Nakaligo lagi ni si mama. Ha? Nakaligo. Ha? Si mama naligo na ni. Wahan, makaligo. Uwan naman pod. Kaya baka nililing Ito ko kasabot sa rin mama. Away ka ma? Kasi nangaway ni mo. ano ba yan? Luway lamas mama. Naon siya ba? Andar mo ito drama. Habang mo mga payo. Para. Luway mama di man gud mi makasabot. O ganda istorya po. Sumbong man ni. May sabot. Kaya makay mo uli autos bilita. Uli autos bilita karon na magbantay nimo. Ara. Ginuli mga tigwang. Uli ka sila ra. Nanggihuman naghinguko, hanggihingukan. Papaw, lagi mong lulapaw. Tatad po katanda katong gikantang galigo kay muga. Isip po kung magligo ka kurasa ko'y kauban. Hindi ko na makaya ng magligo. Kurasa. Kasi kay bali magligo. Kung magkapag maligo kay kaawan-uwan man.
Mukhaan na siya pa? Ha? Kao na? Pagkatin mo lagi. Nahukat na. Tawagin mo pa. Tawag po ito. Ibalitag. Ang sarap to. Kuy luod lagi. Huwag ganun po kuy luod. Masama yung sapa. Budloy, katong isa kitang labay ng mga budloy. Mukhaan na sa budloy. Nanurok mo na. Sarang duha. Pero, okay, ikaw okay naman na. Tukos ka. Yo, yapon, hindi ba? Kaya kayo patawagan ng bitag ka, di ba? Na ano ba kwanta? Day! Iya ta? Gamad yun, Alman. Day! Gamad naman na. Ha? Day! Ah. Sige, ito ba na kayo? At ito, pagbalik. Ginunan, nagisda pa. Ha? Ginunan. Mani kasabot na, kaya man mga sinabaw. Nasabaw di, mapamuhigo. Ginunan ra. Ari di, ginunan, ano nagsuka. Basta yung luhod sa mga tiguang na. Pa nagsuki. Hindi ko masugot nga ni ko katiguang nga.